Ayaw, di ma. Ano ka ay? Isuki ba? Ayat eh, betul private eh, betul untuk pilih bingung. Tinggal ayah sebelah, grabe ng ayah. Ayaw, di ma. Ano ka ay? Isuki ba? Na, well, kanang di siya ko dito, paon kay tarik ko ng sunod. Sunod, mana? Agay! Boy, pre! Laro lang ka, pre. Pwede rin. Lain skip bang, naa ka dali. Yan, nakadiri, pre. Dalawang ngawa, pre. Lingkod ta, pre. Manok sa may mga pangamanok, pre. Pre, talisayon, tabas, balaw, nasa sa tungkuha na anak papa, pre. Grabe gini naghanang nahibawan ng mga manok, pre. Sige, nila manok, pre. Ika, pre, sa may nila naman ng manok, pre. Sarap nahibawan akong manok, pre. Sa manok niyo, pre.